Good morning guys! Nadyong tag-eskwela na ko. Kadang naka-school? Sulayan sa mama ang imong hair nga. Cute. No? Madungan guys, kay straight po si Kim. Kim, diliwat na kalot. Ato si Naliwat na isang hair. Baka to si Balin ma. Ay, Balin. Balin ba? Ang classmate si Balin. Kalot ang buhok. Ano? Palikod sa... Si Balin. Ang cute. Nawa magatang sulay nga katong pangsulad sa imong buhok. Yes, si Dian ma. It's straight. Straight ang hair. Si Music. Play na rin yung musika. Kasi nga? Musika. Yung play. Taga-asa man. Matagata. Ito ba sa gwapa na ba? Oy, gwapa. Gwapa Kim guys. Ang ipiti na yun. Sige, wala tarang. Sandera. Sige. Mulis ko. Bisan sa ipitan na tumoy kay masa pa. Bye-bye guys. Ato na ko sa school. Bye, Amping. Bye-bye. Amping, love you. Papata na sa papa. Amping Kim, ihatod kang Oreo, taman karsada. Minaw ni teacher ha? Ha? Minaw ni teacher. Ito na gamang bajing gamay guys, hatid na sang ama. Guys, majog buntang na tanan. Nulay sa person guys, kay mulakaw ko karon. Mag-submit na ko dari sa amang papel. Sa ako sa Alicia guys, mo submit kay agsisir katong kanang kuan dito sa ubay gapon. Dari man si karon dari sa Alicia. Schedule man ni dari ron mag seminar, mo seminar sa mga mo apply sa kuryente. So isa kong giinan gahapon nga dari ako ni sa pasubmitan kay nakuwang man aghang kwartag hapon upang bayaray. Naman da elas nga bayaran libo kapin dari sa buhiko. So karon na nang ako anandad to. Salamat ka dong ate. Salamat ka dote. Itagaan mo yung ating paraskoan. Itong amang last nga submit. Daghan ka dong salamat ate. Sabi ko guys, dali ra magpa-transfer kuryente, di man di ay. Ito na mi guys. Dala ko sa hang bag kay sudlan has kuan, yung papel. Dara ko mo submit guys dia. Dares Alicia Buhiko. Dari man ilang kuan. Kusina. Dara ko mo submit ron na ma okay na mo papel. Ay, pasirok sa muna. Ano? Okay naman tay. Kuwang lalman lagi dani aga to mong bayaran gahapon dyan saan man guys nga kuwang maghangkuan kwarta unza na timingan pud nga nanging brand out samot wala makuha agi padang ate. Salamat ka jote. Dara sa Alicia gipasubmit ni sir kay malangan man mutuat ni kuryente dyan sa nang orasan ning balik. Da pagkuan brand out na pud harang na jang dugajan ning balik we. Pwede sulit to sir magmuot pa. Kau muna to yun. Nasa ba? Sir. Pwede sa na mahuwat sa sir. Submit sa kulat. Dari kay bugnaw. Then natin nakuha na naman. Katong mga ipadapala na rin. Bayad na mas pag-submit sa mga pin. Salamat ka jote. Ang mga pera ng guys kay 1 to 24. Salamat ka jote. Submit na naman. Busy pa sir. Mag-break. Rubin pa din niya. Rubin pa din. Mode si burnout. Burnout, di normal burnout araw na lang sa si tulo ko na burnout ito plus estimate ra na mas dos. So sino? Bukan ako so Ready na patas burnout na ni. Kung mabayad ako dari te dari da. May okay hanang sale. Harap ko bayad ya. Harap ko bayad dari koan. Nan sama kuryente kay mo man aram mandugayan ni balik ya. Nasa pulo ng wakwak. Nasa wakwak. Grabe pang wakwak ka na. Sa mga hanap nagsinungan.
Tapos lagi ako. Yeah. hanap nagsinungan. Dara yan. Kurente. Wajo kay klaro yan. Dara ang bayad ya? 1 to pila na? 1, 2, 3, 4. Oh, 1 to 24. Mga sa ka ng adlaw ya? Unja? Schedule lang. Schedulean? Abi ko unja na kay hanang ko anan. Schedule. Okay na na iya, wa na resibo? Na resibo. Sige, tagay ko resibo. Mantugay ra kay nawag kurinti sugod alas 6 siguro to kapin, no? Isubukan niya kita karangin ka ba? Oo. Bisa og di resibuan ni taga karangi. Grabe. Grabe pang wakwak kaya. Pero ya bago sigurong pinatakdan mo to katuod sa kuan agianan banggas wire. Diha day ko wakwak na banggas ilang wire guys mga nawaag kuryente gabi. Kasi malagi gihapon wawaon. Sige, gumagla. Diyo yan, lawa na. Grabe pumakuha kay kabuntagan. Yan na, okay na. Suwaw naman. Lagi. Salamat, tara sa amin. Hindi natin sa pan. Di, schedulean ra ko no. So, schedulean ra guys. Agkuan ka ng para pabalhin sa kanang wire. Salamat, sir. Yung chicken. Ha? Sila mo yung schedule. So, nga tuon ra. Ito sa kakuan. Taga naray mo balhin na to guys. Salamat ka Adjo. Salamat ka Adjo Lord. To ana ka jud. Huwat na kaman may og ibalhin nila. To ana te daghan ka jud salamat ti Christine. To ana. To ana sabit ta to. Pero kari na uban rin baga-baga. Kung ano yung mga papila guys. Dari. Thank you so much ka Adjo te. Ito ana. Paabot na laman may umabalhin na. Salamat ka Adjo Lord. Makalipay. Finally, ito na dyan, paabot na naman may ilang ito. Tumasunod adlaw na ano to. Nabalhin na to guys. Uli namin sa papagabril. Diyan namin sa eskwelahan ni Kim Kim guys. Ang largo na laman may ngari. Pero hindi na gasto gasolina ba? Largo na may ngari sa eskwelahan Kim Kim. Gisis naman dahil sila. Hindi ko ng mga nag-resist. Skindi. May binignit guys dia. Sa imo lang binignit long. Online sa ko dari. Unsa to imo day? Sa ka dito. Bakit? May binignit guys mga anta. Naman ni skulahan nila Kim Kim. Si Kim Kim nag-snack na. Nganta. Snack man po may kapil. Kaan man eh. Apil na bati ko rin niya. Snack ko kapil. Hindi ka sa tanan ni Manggamay. Tapos mapagabro. Ang sa skin bee. Kuha na mga bajing gamay. Wa pa man. Kasi lamang gawas. Ay na. Ang gawas na ilang room. Nice lagi ng buwak ka na ang bougainvillea. Magtanam ka ko nga ni guys. Magkanindot sa mga buwak. Bougainvillea. Mas Kim Kim tagbo na sa papa. Joan, mas Kim Kim Joan. Ha, si Kim Kim. Classmate ni Kim Kim guys, si Joan. Dugaya amang magtibot ko Ganda-ganda na, dagan-dagan ng estudyante ng gamay. God bless. Kamusta magklase? Ha? Kamusta klase? Sama na nasi mong kamat? Sama na? Ay, star. Wow, 3 star lagi. Dahil sa mga classmate. Wow! Wow! Haniti ang Kim Kim guys, oy. Kana uban? Letter K. Letter K. Kana sa na? Zero man. Hay zero.
Ang zero. Di, uy. 3. 3 over 4. Mayroong isa. Okay lang na, Kim. Okay lang yan. Yes, no. Importante, huwag ma-zero. Oh, siya mga batang bali. Hindi ka mga kuha ron, guys. Kuan dari ibutang ba asa ang grupo, asa nga grupo ang mas gamay kolore kini. Dari na sa man just one, pero okay ra na. Yes no. Hello ta guys. Lagi na nga pilunan. Hello guys, nagduwa ko Angela. Guys. Limahong anong usag hang hinayhay. Pedas ni aging adlaw guys, ay may nag haling dari sa mangdeeg ginuo. Limahong anong os. Sanuos. Kubantay ga. Nabitaw manghay-hay ta guys nga. Dito ko anay magpapuot-puot. Ma, ang sangit ko na ko ma. Hmm? Sangit ko na ang likod. Sangit sa likod. Guys, good morning. Good morning. Sa oras is 12 na. Good morning. Punta pa manggod. Hmm? Punta pa. Ah. Hello, hello. Ano os dyan pa? Ano os agang hinayhay? Diya may giganahan guys ang paaso-asos. Puan, dada pa yung mahinayhay basa-basa pa ba? So, mahong ano os. Ano yung resulta? Mahong ano os. Gatang hinayhay guys. Hindi naman. Yan ang mga dyan na. Yes no. Kaya grabe naghanag-hampil unan. Hindi maho lamang ano os. Kay mao maligat tong dasang adlaw nga dihay nagkuan ba paasok dari sa mangdee. Idali-dali na hang panghipos ang galing ang mga nilabhan kay napalagi uban na ning basa-basa. Mo na lang magipangtangtang si sa hajan nagto sa mga hangiranan kay ag-aso dari magod padung sa bahay. So na mahong ano usig ang mga nilabhan naman. Parang pamilyon guys. Ay iba na yung mga time na tayo, mahabahong ano os, labahan na magbalik. Masuot pagkasa. Yes, no? Nasubmit na amang papel sa buhi ko para sa amang kurente. Salamat sa Ginoo. Salamat nila sa ate. Humanadjud te. Muari na ang katong taga-buhi ko kaya naman i-transfer ang ang kanang kwan sa kurente. Mong connection. So, na-burn out na pod. So, na-burn out na pod, guys. Pero daan to nag-ingan ang taga-buhi ko ganiha nga mag-burn out sila. Napalagi kasi gig adyo. Ano na nga guba nga linya sa kurente. Padung o kuan. Nasa Gandulman siguro or Kandihay. Yes, Bohol. So, ang Kandihay ni connector sa Alicia. Mga ito yung nabasahan. May na-posted to. Na i-connect sila dari sa Alicia mo na si maadyo na rin na lulos ako guys kay daghang pilunon ang person. Guys, niudto tanin jo dami tusino dia. Tusino nga basta ka tosino na guys. Kusino. Pork, tosino, pork. No. Luto ta. Luto ta guys. Yummy. Pork, tosino. Dato na tiwas ang tuhang kuan. Piliin kay katas na. Sudusin na jud. Burn out na sila guys. Mukha na. Kasa ni mo? Susunog. Anda? Tusino, mo tago. Niyo to guys, sa tusino, dapoy paklay nga kanding. Sa man ni mo gab? Sana ni mo paklay? Unsod. Nunsod kag. Niyo to guys, niyo to natang niyo to tangtanan. Play. Niyo to tanin jo. Happy birthday! Kisa mo happy birthday! Para magwas mood. Birthday raw. Kati Aling birthday dia. Pila na may edad ti? Ha? Pila yung edad? Kuan pa na, 20 baby. 28.
Ha, mag-isa, agisa ka, kuan. Agisa ka nag-birthday. Buboy. Oh. Ano man, te? Happy birthday, boy! Ano isa kang ngit-ngit? Sige na mo, anak luto. Kaya ko ba ka ng luto, ah? Habang buboy. Boy! Happy birthday! Guys, ni hapon. Birthday meal. Labo boy o Nete Ali. Hapon kayo. Kuya, kasi nga. Tagay plato niya ang papa. Uy, siya ba kayo narabag imong mama? Misalina? Siyempre, ilimod na lagi lap din ang luwag ron. La, kupag na eh. Imod. Siyas yung asawa mo. Oh, hindi ha. Wow, upo ko na. Nagdot. Noon ang imo pador. Sinabak ko. Tawag mo na yung asawa na delikado. O sila ang jatanan. Sama im, fried chicken. Ikaw, ang gaman sa namin kang luto. Ni hapon sa atan, ni hapon. Tayo gajag di. Kanaray mo, chicken ako nung kakim-kim.